kita o magmaya, magmaya. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita o magmaya, magmaya. Ang pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug sa inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa kaninyo naglaraw pagtukod og turi, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang turi, tapos niya ikapahimutan ang pundasyon. O ang tanan nga makakita sa gisangputan mobaybi ay kaniya, o moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod o turi, apan dili makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba kini sa maong hari, o kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadala sa mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo, aron makiksabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kung iyang biyaan ang tananiyan katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa kahintang mga kabus, Ginoo tawagi ako, sa panulay o pag-andos, ligon na sa kaluoy mo. Muhiaan mo sa lupa,
Ugmon mo ako sa grasya, ug sa himaya sa langit. O lagi itong amahan, agayan utakos gayud nga magkatigom kami karong adlaw, aron sa pagsaulog sa kalawasan nga gipadangat mo kanamo. Pinaagi sa pagpakamatay o pagkabanhaw sa imong hinigugmang anak si Jesucristo among Ginoo. Ang labing hingpit nga paagi sa pagsaulog ni ining adlaw mao ang kasaulogan sa Santos nga Misa nagigasa mo sa imong simbahan. Apan wala kami pare karon dinhi nga makasaulog ni ini uban kanamo. Busa sa among pagsaulog sa imong pulong, among ipadayag ang among kinasingkasing nga pagsimba kanimo o pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. Nagasaulog kami karon uban sa tibok simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Uban ni Leo among Papa, ni Guillermo among Obispo, ni Rico, ni Lor o ni Alan among mga pari o sa tanang mga kaparian. O amahang langito ni padayon ang imong pagdasig o paglikod kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton samtang nagapaabot kami nga hinagpon sa pag-ani sa among mga pari aron makasaulog kami uban kanila sa Santos nga Misa. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Palihog manindog. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo.